ibalik nato ang atong pagkinabuhi, ibalik nato ang atong mga prinsipyo diha gayon sa pulong sa Ginoo. Amin ba ni? Muna kung mauni ang kinaiya sa imo mga anak, kung kini ang kinaiya sa imo mga ginikanan, kung mauni ang kinaiya sa imong asawa, kung kini mo ang kinaiya sa imong bana, ayaw paglagot niya, ayaw siya i-judge, ayaw siya gitawag nitong i-chapwela sa imong panipalayo sa imong kinabuhi. Kung dili, si Buhaton, ibalik siya sa prinsipyo sa pulong sa Ginoo. Amin ba ni? Gamita ang pulong sa Dios na mo'y makaayo sa ilang kinabuhi. Kung sa gani ang gamit sa pulong sa Ginoo, alang sa pagtudlo sa kamatuoran, kung sa manisya, kung ang pulong sa Ginoo mo'y imong itudlo, dili ang yaw-yaw, kung sa man, ospon sa Ginoo ang iyang pag-una-una. Kay tudluan ta sa pulong sa Dios kung unsay angay nga tuuhan kini pulong pagtudlo sa kamatuoran. Then pagpadlong nagpasabot kini nga tudluan ta sa pulong sa Dios kung unsay dili angay nga tuuhan. So ibalik nato sila sa prinsipyo sa pulong sa Ginoo kay kining unang duhang mga gamit sa pulong sa Ginoo kini pagtudlo sa kamatuoran o kini pagpadlong nagpasabot kini nga ang pulong sa Dios magbago, maghindo, mag-ayo sa guba ng bulan.